Nakita nato sa social media ang usa ka pare nga nagsuot og sanina nga adunay mensaheng convict Saranaw. Nakahuna-huna ko, ngano man nga usa ka pari nga ginatawag sa pagwali sa ebanghelyo ug pag-atiman sa espiritu sa katawhan. Makita nato nga aktibo usab kaayo sa usa ka issue sa politika. Ayaw ko ninyo isayop, dili ko nag-ingon nga wala sila'y katungod sa pagpahayag sa ilang kaugalingong opinyon. Ana man gyud kana sa matag Pilipino. Apan isip pari, mas taas usab ang gilauman sa katawhan. Ang ilang tingog adunay dakong impluwensya. Maunang nangutana ta. Asa ba kutob ang papel sa usa ka pari? Kung ang ilang tumong mao ang hustisya, ngano nga usahay murag usara kangalan ang perming madungog, si Sara Duterte o ang apelyadong Duterte. Kung tinuod nga ang ilang panawagan mao ang pagbatok sa korupsyon, dili ba angay nga parihas ang ilang pagsinggit? Batok sa tanang opisyal nga adunay seryosong aligasyon, bisan unsa pa ang partido o administrasyon. Kaysa akong pagsabot, ang korupsyon wala nagsugod o wala usab matapos sa usa lamang katao. Daghan na ang giakusahan sulod sa daghang katuigan. Daghan na ang naimbestigahan. Daghan na ang nahisgutan sa balita. Mao nga isip ordinaryong Pilipino, mangutana ta. Parihas ba ang timbangan sa tanan? Nagdako ko nga girespeto ang simbahan. Ang pari mao ang tao nga atong maduulan kung adunay kasakit, kung adunay kamatayon, kung adunay kalisod. Kung nanginahanglan kitang tanan og paglaom. Mao nga kung makita sa katawhan nga ang usa ka pari murag mas makita sa mga rally o politikal nga isyu kaysa sa mga altar natural nga adunay mga mangutana. Dili kini pagdumot, pangutana kini. Og sa usa ka demokrasya, ang pangutana dili kini sala. Samtang nagbangi ang mga politiko, kinsa may nagantos ang ordinaryong Pilipino. Ang inahan nga naglisod sa pagpakaon sa iyang pamilya. Ang amahan nga nagtrabaho bisan kulang ang iyang sweldo. Ang estudyante nga nagdamgo og mas maayong kaugmaon. Ang mag-uuma, ang mangingisda, ang mga kabatan-unan nga nangandoy og maayong oportunidad. Daghan pa kaayong problema ang atong nasud. Mahal ang palaliton, lisod ang panginabuhi, daghan paghihapon ang walay igo nga serbisyo. Mao nga usahay mangutana ta. Unsa kaha ang mas kinahanglan madungog sa katawhan? Mga mensahe nga makapahiusa o mga mensahe nga makapadugang sa pagkabahin-bahin? Kung adunay sala si Sara Duterte, ipadayon ang proseso sa balaod. Kung adunay sala ang lain pang opisyal, ipadayon usab. Walay espesyal, walay pinalabi. Kay ang hustisya dili mahimong pili-pili. Kung ang balaod patas, ang pagtanaw usab unta patas. Mao kana ang akong gilauman. Sa atong mga kaparian, nagpasalamat kita sa inyong serbisyo. Nag-ampo kami alang kaninyo. Apan hinaot nga magpabilin kamong simbolo
sa paglaom og panaghiusa. Kung musinggit man gani kamo batok sa sayop, hinaot nga walay gipili. Kay kung patas ang inyong tingog, mas dako ang pagsalig sa katauhan. Kini dili mensahe sa pagdumot. Dili usab kini pagdepensa kang bisan kinsa. Kini usa ka panawagan alang sa patas nga pagtan-aw. Kay sa katapusan, ang Pilipinas dili molambo kung magtinagsata. Mulambo kini kung ang kamatuoran, hustisya ug integridad parehas nga ipatuman sa tanan. Ug hinaot nga ang tanan adunay impluwensya, politiko, pari o ordinaryong lungsuranon, mogamit sa ilang tingog aron sa pakighiusa, dili aron magpalalom sa pagkabahin-bahin. Kung aduna mo'y mga lahing nga opinyon, atong respetuhon. Respetuhon nato ang usag-usa. Ang maayong diskusyon mas lig-on kung adunay respeto. Daghang salamat ug amping kanunay.